Chevrolet Trailblazer sa Grand Draw. Radyo Milyonaryo Nationwide 2017. Hatod sa IFM, RMN, ug Milo Chocomalt Powdered Milk Drink. Get champion energy every day. Oh, guard! Giunsa man pagsulod, ani? Promo runs from May 22 to August 11, 2017. Per DOH FDA CFRR permit number 0600 series of 2017. Saan ka makakahanap ng Maximum Fluoride Protection na 50% mas mura? Unique toothpaste. It's your toothpaste at your price. Isa, dalawa, tatlo sa toothpaste na nito. 4, 5, 6 nagkamali sa pagtikim. Ayon sa research, 6 out of 10 Filipinos cannot tell the difference between Unique and the leading brand. Leading brand ang akala, Unique toothpaste pala. Gaya ng leading brand, ang Unique nagbibigay din ng maximum fluoride protection, fresh breath at healthy gums at approved din ng Philippine Dental Association. Pero ang Unique up to 50% more affordable. Kaya sa Unique ka na mag-asa sa bulsa. Unique, it's your toothpaste at your price. Unique toothpaste. Gawa ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Panyawan Health Testimonies. Dahil sa akong inahan at bawaan na may mayumat kung inahan, sultihan niya sa doktor, wala na operahan dyan si mama, kay dako na ang bugong nga na sa iyang matres. Wala dyan ni kwarta akong panahuna, kay mag-uuma lang bayang akong papa. Ipatay na mo siya ang pangyawan or bawang capsule, 3 times a day. Among nakita niyang kausapan sa iyang panglawas, balik siya sa doktor, i-ultrasound siya, o dako kayong himala, kay wala na ang iyang mayuman ni mama. Panyawan Herbal Capsule User. Certified. Malaking paalala, ang produkto ito ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Gusto mo ba ng Radiant Skin? Celebrity Gluta-Soap na. Taglay ang glutathione na nakapagpapaputi ng balat. At kung gusto mo naman ng flawless na skin, Celebrity Kojic Soap na. Gawa ng SED Marketing. Kahit ano pang kailangan mo, ano pa man ang issue, kalinisan sa labada mo ay sagot ko. Washing machine o pang mano-mano, pangong bago o panlaban sa bakterya. Pride Detergent. 40 years nang pinagkakatiwalaan ng milyong-milyong naglalaba sa pagtanggal ng dumit mancha para sa bango at linis ng labada. For all your labada needs, Pride Detergent is all you need. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Ito ang DXDR 981 sa Dipolog numero 1. Tatak RMN. Okay, maayong hapon kaninyon tanan. Mga suking tigpaminaw sa programa nga Sangka sa Katarungan, no, matag adlaw nga Domingo, alauna alas 12:45 na tano ang atong bag-o nga oras, alas 12:45 sa kaudtohon ngadto sa alas 2 sa kahaponon, no. Kay pagka alas 2 ngadto sa alas 2:30 dunay programa to igsuon sa usa ka Baptist, no, nga mo tudlo, no, sa ilaang programa. Dayon mga igsuon karong hapuna maong adlaw nga Domingo, no, sa bulan sa Hulyo, Pitsa 2, 2017. Muna karong mga orasaha, muna nga bibo kayo ang mga tao, no, nining programa karon nga nas TV nga kang Manny Pacquiao, no, nga dunay pag-away ni Horn. Muna nga yampo na to nga magmadaogon ang ato ang kamao, no, si Manny Pacquiao. Kay round 7 na naman to kung naabtan kaganiha. So, gabi na kayong away. Muna ka na maigsoon atong gipaabot po si Mitchell Bendilio, kay doon na may debate karon, no, nga mao'y naka-schedule nga bahin atong larawan, no, sa mga Katoliko ang affirmative ni ini mao si Silbert Dunduyano, no, sa Catholic Faith Defender. Muna nga to sang gipaabot karon, no, mga orasaha, mga pipila ka minuto. Dahil inyo gyapon ni madungog mga igsoon ang atong programa nga Sangka sa Katarungan sa inyong mga radio, no, sa 981 AM band, 94.1 sa FM band. O doon na po ni sa live streaming www.rmndipolog.weebly.com, no. Then pwede po na ninyo makita diha sa YouTube sa RMN DXDR Dipolog.
mo na nga kaning programa ha. Welcome gyud ang tanan niini no, mga pastor sa mga grupo nato nga mga Katoliko man nga mga depender o mga dili Katoliko no nga mga pastor nga mopaambit no. Welcome kini nga atong programa. Mo na nga bisan pa magkarong mga orasaha panahon sa tigaway no. Bahin ni Manny Pacquiao nagpadayon gyapon ni. O atong sa ngalan gihapon ni Sir Edgar Dagumo ang atong station manager sa RMN DXDR Dipolog. Dayon sa atong technical side nga si Sir Engineer Tax no Ilumba, Expedito Ilumba, kay ato ang si Kuan pod Kuya Dani no, Engineer Dani Luod, wala pa man naka duty no, mo na kay doon na operation po niya. Datong ihatag na ni Brother Silbert Dundiano alang sa iya mga pagpahibalo o timbaya no, kung doon na siya ipahibalo. Salamat kayo Brad Nicolay. Mayong hapon no, mga tinahod na mong tigpaminaw sa sangka sa Katarungan. Mayong hapon sa atong amahan dinhi sa DXDR ang atong station manager kasamang Edgar Dagumo uban na sa iyang mga ginsakpan nga ato usab nga mga kasama atong mga amigo o amiga sila ni Elaine Rogie Monera o Mardy. O sa technical side, si kasamang Dani o kasamang Tax, no? Nga ni Aaron diri, no? Ato diyang panghinaot, no? Nga ang operation ni kasamang Dani, successful rato siya, dayon mukusog, no? Ang alim sa samad sa iyang operation, no? Wala si off duty si kasamang Dani karon kay bago pa siya gioperahan, so atong iampo si kasamang Dani nga dili ra siya maulian, mabalik ang iyang saktong kusog para makaubaw na usab nato dinhi sa RMN Dipolog no, sa technical side no, sa tanan sa fans club no. Ako nilang puning pahimos la Nicolay sa no, kay wala pa man pud si paabot pa ta no, wala pa man pud si Brad Mitchell ato pa manggihulat. So atong pangatahuran pud gihapon no sa atong, although nangatahuran ako nila sa akong programa ganina Brad Nicolay sa sila kuan. Oo, ganina sa ato bang mga fans club. Ang gipanguluhan ni Nanay Corazon Balansag no. Mayong hapon nay ug sa tanan di nako mahinganlan kay di po ko ka-memorize. Then katupong listener po din nato sa Liloy nga nalimot ko sa ngalan mayong hapon kung nagpaminaw ka karon. Katupon si Brad Ruben diya sa kining bara. Mayong hapon kanimo. O sa tanan murag sa Rizal na apo to si Marlon Paalis po di ko si murag nalimot ko sa apelyido. Daghan kay tag mga listener Brad Nicolay. Layo kay na kuan na no, na lapnag na no. Kay layo naman jud kay tag-abot tag si Butad, si Yayan, diri ay Dumaguete. Palawan gani abuta. Layo na gina na Palawan. So mao na dayon unsa pa? Say na ko nalimtan. Ang atong guard po diri si Igsuon kisaro si Rinaldo, uban ni murag of duty si Kuan Rodrigo, no? Mayong hapon ganinyo ug akong amigo dito silingan diri sa istasyon si Brother Gion ni Lumbaring, no? O tanan no nga murag wa naman makalimot naman siguro ko. Okay. Oy, naabot si Tatay ngalan na nini. Tatay Juan, sini Ingkol no, Brad Francisco Ingkol no. Sa Kingdom of God. Tay, dali kay taas na ning among kuan diri pang timbaya kay nagpaabot pa pud ni Brad Mitchell no sa Seventh-day Adventist nga mo negative side sa atong ipabarog nga tema no. Ako na lang po nang basahon ning proposition Brother Nicolay no. Ang among position ron nga pagalan tuguyan no, debate proposition mahitungod sa mga larawan og ribulto. Ang proposition yun debate proposition pamatud-an nga ang mga larawan og ribulto sa Katoliko
dili supak sa daan og bag-ong kasabutan sa Biblia, no? Atong usbon debate proposition pamatud-an nga ang mga larawan og ribulto sa Katoliko dili supak sa daan og bag-ong kasabutan sa Biblia. Ato na ning gipirmahan diri affirmative side ako, no, si Silbert Dondoyano, Roman Catholic, ni pirma na ta diri dayon nagpaabot pa pud nga mo pirma si brother o evangelist Mitchell Bendilio atong amigo sa Seventh-day Adventist side. So ali diri brad tay diri. Okay, ato patimbayaon si patimbayaon na no? Tatay, no? Alang sa atong mga suki nga tigpaminaw. Tay kay samtang gapaabotan ni brother Mitchell. Okay. Kitay timbaya na, no? Ay sa dili pa kay murag hangak si tatay atong ipahibalupod kadyo lang ha. Papawayan sa nato kay murag hangak si tatay. Okay. Now, atong ipahibalupod nga ang grupo gyud sa Catholic Faith Defenders na pud tay tulumanon, no? Sa programa, no? Kay niadto nawala man to sa diha ang tulumanon yun sa grupo kay kaning ako Nicolay dili man siya sa grupo murag private ni siya kaning ako nga program although si FD po ko niya lahi po ng programa gyud sa grupo niadto naa na toy programa gyud sa CFD, no, sa grupo unya nawala man to kan pa mga since 1979 pa gid to. Yes, dayon wala nabalik, salamat ta, no, sa atong kuan po simbahan, no, kaparian ato simbahan, kaparian nga isuporta gyud sila sa maong unsa ni kining atong programa ron sa CFD nga magsugod og alas 8 gabi, Brad Nicolay. Karong gabi na gyud ang opening na to. Alas 8 taman alas 9. So human sa programa nila ni Brother Mitchell, no? Sa Seventh-day Adventist, human nila naanay programa po dayon ang CFD group, no? Grupo sa CFD, no? Alas 8 taman alas 10. Alas 9. Okay. Sila pa. May na kay matubag ninyo ng kuan po sa isday, no? Okay, ato lang pong kuan murag matagaan jud nato og kanang edukasyon jud tanan. Nga naman kay makapaminaw sila sa Seventh-day Adventist, kapaminaw pod sila sa Katoliko kay murag sa programa pod sa Adventist Brad Nicolay murag kasagaran murag diri gyud target pod sa Katoliko, no? O then mo na nga mas may pong naapoy mutingog sa Katoliko sa programa para makahatag na og kuan higayon nga mga pagtulunan sa atong simbahan, no, nga dunay mga kalibog ma-explicar na no unya silbi nga unya Brother Silbert dunay opening pa unya, no. Yes, kauban ni Father Ramil Kurong ato ang spiritual director sa CFD ug sa Bible Apostolate, no, nining Diocese of Dipolog, kauban ni Attorney Miguel Abbas, no, nga maogi nagtalagid ning CFD sa Dipolog ug si Brother Boy Gador ug mga kauban, no, unya maghatag og opening. Kay opening pa man ang kuan unya, no, ang salbo. Yes, so opening salbo pa man. Okay, tatay atong okay, ito na ihatag ni tatay ato ang igsoon sa Kingdom of God si Brother Francisco Ingkol alang siyang timbaya. Manambaya ko sa tanan nga mga Kingdom of God, labi na gyud sa niya sa radio station, mga manager sa DXDR o ingon man sa iyang mga kauban tanan. Daghang salamat ninyong tanan. Okay, no, kay gamay ra man ang panahon sa timbaya. Din karong mga orasahan, no, nagapaabot gyapon ta sa tugsuo nga si Brother Mitchell. No, basin kay mahuman pa mamunta og mga alas 2, no. Then ipahibalo lang pod Brother Veritas, no, imong programa. No, wala nagpaabot ta kay mapahibalo pod imong programa sa no. Okay, salamat Brad Nicolay. Alang niya itong wala kahibalo sa itong programa, no, matag alas 6 yus buntag, matag Domingo. Okay. Ang uban tulog pa na Brad Nicolay. Okay. Mamagaling nga akong ipahibalo nabilar sa lalo na sangri, no. Alang sa kuan. Pero mo nang tuluro ta karon Brad Nicolay kay siguro ko nga tuas boxing gyud, no. Ako manggaling nga wa na lang yung kumututo kay mututo ko nga di gyud ko ka tuman sa atong sabot. Okay. Wa pa namamot na human na ba? Saan na naman na? Naman na ba? Okay. Ang si Pacquiao napil ni. Okay, gikasubo nato di ay, no, nga
ang atong pambansang kamao si Manny Pacquiao na wala niya maangko no ang kadaugan karon sa boxing no. Ilang na man gyud ang boxing pero dako na kayo og nahatag nga dungog si Manny Pacquiao no sa atong kanang nasud nga Pilipinas. Ina na man gyud ang boxing dili man gyud na magsige nga kuan gyud ka na man gyud panahon nga mapildi pug ka. So gikasubo nato nga ang atong pambansang kamao si Manny Pacquiao wala niya maangkon ang kadaugan sa boxing nga iyang giatubang karon dito sa nasud sa Australia no. Sa Australia. Matay nindot kitong kuan open ground gyud ba Nikolay? Ano mo open ground dakanes tawo diyon. Persa daghanag. Nakita po ka tay? Okay. Kinanawan po bagan sa tay. Kay bisan si Pacquiao nagkuan man siya og pila ka plano para gikas Pilipinas pa palop. Pastilan. Nananaw gyud. Minduta kay away kay ang iyang kundra usually kasagaran si Manny Pacquiao man ganay magsugod ba mag-abanti. Karon kay ako nakita mga ura wa nang ko kita sa tanan pero magsigig abanti si Jeff Horn no sa usa ka Australian. Patanon pa manggupod si Jeff Horn no. Gabi kay manumbag ana. Wala pa mo pildi siguro si Jeff Horn. Panon pagyud pod kontra ni Pacquiao nga. Antong nakaitan-aw sa Pacquiao. Lagi challenger si Jeff Horn no. Nya na ni success gyud siya. So mabitaw ganina gatan-aw ko ana ko sung ko galingon kung mukadaog ka ani Jeff Horn. Sikat na gyud ka. Sikat yun na si Ron. Sikat kay ang kontra basta-basta gupod. Sad akong nahunan ingo galisod si Pacquiao ini pagnaog. Lisod kay kadugog man. Makatigulang na. Kadugog brog na kontra itong patanon niya kontra. Lagi. Din pagtanaw nako kadugo siya murag headbutt ba to wala ko kakuan din. Hinuon ka dugo pod iyang kontra po si Jeff Horn murag ang dulunggan murag napula man to din. Wala lagi ko kita stibok mo tamrog mo review ra ko sa YouTube pangitaon ako ng record kay wagi ko katanaw gyud tibok panaghaplan kay og basig ka to si Brother Mitchell po siguro nagtanaw po siguro to lagi so nang ato lang po kuan og bali ato na lang po dining kuan siguro Brother Kulay og isa ka abot ron isa ka abot di ato lang pong i-open sa mga pangutana no sa atong mga listener na atong mga i-open na lang siguro ang pangutana kuan gyud no wala sa ka-text ni mo Brother Kulay wala pa siya ka reply no as of now. Napaabot ta sa iya ang reply. So unsa may atong buhaton ani ron ato by the way si Jeff Horn no nga Australian nakoy pangutana Brad Nicolay kay naabot na si Brother Mitchell no naabot na. Si Jeff Horn day Brad Nicolay kuana Horn makaingon ko kigunsa ka na ni Trent Horn kaysa Catholic Answers Nicolay natay kauban sa panalipod sa pagdo-apologist, Catholic Faith Defender or Catholic Faith Apologist si Trent Horn, no? Trent Horn, itanaw maginig boxing morning na late. Naabot na si Brad Mitchell, no? Ito nga Adventist. O ito na, nakaana lagi ko Brad Mitch kay pusta ba gani o daog ra ba si Jeff Horn niya naro ba mi kauban nga apologist sa Amerika nga Horn apelyido Australian pod ingong kaon kigunsa kaning Jeff Horn. No? Wala sikat na gyud si Jeff Horn kay napildi niya atong pambansang kamao ana man gyud na no mo na atong subo na lang ha mo monitor asa mo ga monitor lagi tay TV ko sa DXDR no pero ako sa balay ko nitanaw din wala lagi kay kuan man ko gasabot man tang duha man wa gyud ko mura mo tan-aw na lang gyud ko sa YouTube ani review sayo mo po si mo lagi ito pa sige okay dito ang ikuan hatang na nato ni Brother Mitchell no ang ang pagkuan mayong hapon baya ka jud no okay mayong hapon natong tanan mga igsoon o higalas kanginan bisan tuod sa gaming panahon nga medyo na dilatarta pero dili kini mo'y makauktaba sa atong gikasabutan nga friendly debate kauban ni Brother Britas din his Brother Silbert Donduyano atong higalang CFD. Okay? Salamat kayo sa tanan ng tigpaminaw sa Seventh-day Adventist. Okay, dito nang sugda na no atong ihatang ni Brother Silbert Donduyano ang 10 minutes nga pagpahayag isip affirmative side sa maong discussion na to o debate karong hapuna. Okay. Ikaw ra po timekeeper ba Nicolay? Ako ra ni no, kaya ra ni. Kaya ra ni. Okay, so i-start ano. Okay, may ngapon sa tanan again. Now, dito ko kay 10 minutos ra ba? Now,
Kini nga issue may tungod sa mga larawan og ribulto. By the way, no, ang proposition nga akong ay pabarog karon, pamatud-an nga ang mga larawan o ribulto sa Katoliko dili supak sa daan og bag-ong kasabutan sa Biblia. Now, kining larawan og ribulto diri sa Biblia atong timan-an nga adunay pagdili, aduna po'y pagtugot. Mo na atong timan-an, no? Mga teksto sa Biblia nga mabasa nato nga gadili og larawan og ribulto kanang sa Exodo 20. For example, Exodo 20, 4-5, Salmo 115, kanang mga giisgutan diha nga mga Diyos nga naa kuno'y dalunggan pero di kadungog, na ay ilong dili kasimhot, o mo na mga Diyos nga mga ribulto gidili na dayon. Sa Roma 1:20-23, kanang mga ribulto nga giilis kunuhay sa Dios, bawal na mga Diyos. Pero dili tanang larawan og ribulto diri sa Biblia Diyos, no? Kay ang Dios mismo gapahimog ribulto, no? Sama pananglit sa Exodo 25 tudling 17 hangtod sa 22, si Moses gisugo sa Dios sa pagpahimo og duha ka larawan o ribulto sa kirubin, unsa man ang kirubin, anghel, no? Ang Dios mo gasugo gyud niya, no? Mga tinahod nga tigpaminaw. So mo na nga dili daotan ang paghimog ribulto. Unya dili daotan kung di lang ipakadiyos. Kay actually kanang pagdili kung sayop ang tumong. Kay kinigong isyu mahitungod sa larawan og ribulto, parehas man ni aning kwarta. Dili man absoluto nga gidili ang kwarta kung gamito nimo sa sayop, no? Pananglit ipamalit nimo og buto, mao man ay sayop nga paggamit sa kwarta. Og imong isuborno, mao nay sayop nga paggamit sa kwarta. Pero dili bot sabton nga kumo dunay sayop nga paggamit sa kwarta, walay insakto nga paggamit sa kwarta. Naa, kung imo diyang ipalit og pagkaon, imong itabang sa nagkalisod, mayo man ang kwarta. So ingon ana pod ang mahitungod sa ribulto, dili daotan ang ribulto kung sakto ang pagkagamit. Pero kung sayop ang paggamit sa ribulto, bawal gina. Nya dili lang kay ribulto gani, no? Kung atong sample lang pud ni kay bisan pagaligbuhi nga tao, himuon nimo ng Dios nya dili tinuod Dios, Diyos may labas ana. So dili lang ni kay nag-focus lang sa ribulto gani kung but na hunaon kay gani kanang sala. Kolosas 3:5 ba to? Nakalimot ko, di ko sigurado, basta kay si Pablo nakahisgot nga bisan manggali nang naulipon ka sa sala, gitawag manggali nag pag-ulipon sa Diyos, no? Kanang dili na ka mo simba din, focus lang ka sa mga kahilayan. Mura ra magyapon ka gasimbag Diyos ana, no? Ganang pagbuhat og sala. So mao na nga kanang ang number 1 nimo dili ang Dios sa langit kundi ang mga butang na kahilayan ba o unsa diha nga klase, pwede po na mahimong Diyos nimo. Bisan gani kanang politiko, kung diha nakasiging mo sandig sa politiko, di nagay ka mo simba. Kay ang maong politiko mo gatabang nimo tanan-tanan mo nang ang imong Dios kana na imong politiko. So mahimo na po ng Dios ng politiko nimo. Pero balik ta sa larawan og ribulto, example lang na, no? Ingon ana pod ang larawan og ribulto kung ipaka Dios dauta na, no? Ang konkreto gyud nga example ana sa Numeros 21:4 sa 9. Sa Numeros 21:4 si Moses gisugo sa Dios sa paghimo og larawan sa bitin nga tumbaga. Ribulto gyud, no? Ribulto sa bitin mo'y gisugo sa Dios ngadto ni Moses. Nya timani nga ang Dios may gapahimo. So dili daw ta ng paghimo. Pero sa dihang gipaka-Diyos nas mga tao, gihinganlan na og ngalan sa usa ka Diyos na suko ang Diyos mo nang gipaguba nasa 2 Hari 18:4. Di ba? So, makita nato nga doon na gibasihan ang pagtulunan sa Katoliko unsa nang pagdili sa ribulto. Dili daotan ang ribulto, dili sayop ang ribulto, dili bawal ang ribulto kay ang Diyos gapahimo man ganing ang sayop kung ipaka-Diyos. Example, konkreto gyud nga example, Numeros 21:4-9, ang Dios gapahimog ribulto pero sa dihang gipaka-Dios nas mga tao suko ang Dios gipaguba. Nasa 2 Hari 18:4. Unya, ang tema nga akong gipabarog, pamatud-an nga ang mga larawan og ribultos Katoliko dili supak sa daan og bagong kasabutan sa Biblia. Sa ato pa, kung ang mga ribultos sa Katoliko gipaka-Dios, murag dili ko musukol og debate gyud ni Brad Mitchell, no? Kay sigurado yung kong pildi ana, no?
Kay mao na kay ako nagtuon man kog Biblia. Unya wala man kog koy nabasang pagtulunan sa Katoliko nga ipakadiyos ng rebulto. Ang akong nabasa sa Katoliko mahitungod sa mga rebulto nga kung dunay pagluhod at tubangan sa rebulto sa mga santos, veneration man buot pasabot ana gihinganlan na sa Grego o dulia. Oh, inang pagtahod kay dili man tanang pagluhod pagpakadiyos na may pagtahod lang. Ang usa sa example ana sa 2 Hari 1:13 si Elijah giludhan. Siya sa buhat 16:29-30 example niya. Buhat 16:29-30 si Pablo ug Silas giyukbuan. Isip pagtahod dili pagpakadiyos kay bawal lagi nga himuon nimo ng Dios nya dili tinuod Dios. So nya kana pong paghalok namo sa mga rebulto dili po na sabton dayon gipakadiyos kay dili tanang paghalok pagpakadiyos. Mohalok day ka picture sa imong hinigugma, sa imong kapikas nga expression nimo sa paghigugma labi nag wala diha tuaba sa laing dapit niya ang himuon na lang nimong simbolo niya ang picture na lang o di ba ka na bakay gi-carve nga image baka kinulit baka nga iyang larawan o rebulto imong hanggan pagpakita sa imong pagbati nga nagmahal ka dili na siya dautan gawas kung nagtuo ka nga kanang imong gihalukan Dios nya dili tinuod Dios muna bawal na no kay kung ingon ka nga basta luhod bawal dayon pagpakadiyos dayon na narabag ko'y makita gyud nakitaan nga usa ka bata nga galud-luhod sa iyang ginikanan kay na andun na siya nahimo ba nga dili maayo dayon hadlok siyang bunalan siyang ginikanan then ang iyang gihimo luhod-luhod siya siyang ginikanan pagpakita sa iyang pagpaubos nga naglaom siya nga aron di siya bunalan sa iyang nanay ug tatay nagluhod-luhod siya na ngayog pasaylo tungod ba kay nagluhod ang bata sa iyang ginikanan naguna-huna na ang bata nga Dios iyang ginikanan dili. So muna yung mga example sa mga explanation nga Katoliko nga kung makakita mo nga ang mga Katoliko galuhod-luhod gahalok-halok sa rebulto pangutanon sa nila ninyo kung unsa ang but pasabot sa Katoliko ana. Dili dayon nato hukman ang Katoliko sa nakita lang. Kay daghang nang sayop anang hukman pinagis makita lang, no? Kita tong katong bana sa iyang asawa nga dunay ka istorya sa eskina nga lalaki iya dayang gihukman niyang asawang huy nangabit nya kuan ra dito kauban ra dito sa classmate ra ito katong nag-eskwela pa sila nga nagkahimamat nagkaistorya dasdalan nasipyat ang banag hukom ingog nangabit nga nag-istorya ra gani anang sayop nga pangabubho ba sayop nga pangabubho pero kanang pangabubho pod nga insakto kanang sa Dios dili po na negative nga pangabubuho kay mo bitawng giingon diha nga dili ta magbato og rebulto kung ipakadiyos kay usa ra man gyud Dios. Kung ang Dios kung mo simba ta og laing Dios, maghimo ta rebulto din atong ipakadiyos, natural mga bubuho gyud ang Dios sakto iyang pangabubuho kay dili man gud po tinuod Dios ng rebulto. So mao na. So kanang Salmo 115 nga dunay mata di kakita dunay dalungan di kadungog ang gipasabot ana katong mga rebulto na nga gipakadiyos. Oh, mao na kana pong sa Roma 1:20 hangtod 23 ang gipasabot dihang mga rebulto idols o Dios kay giilisan gud ang Dios nya. Kanang mga rebultos Katoliko dili man na Dios kay dili man na ili sa Dios. Lahi man ang simbolo, lahi po nang gisimboluhan. Hinanaw. So sa Salmo 74:1 hangtod 9 ang katawhan sa Dios naagi mga rebulto. Naagi mga rebulto. Gani sa history, ako nang basa gyud sa history, nga bisan sa history gani no, nga dili gyud ka kaingon nga walay rebulto no. Ako lang ning basahon napay time Brad Nicolay. Okay, doon na pa mga 50 seconds. Di lang siguro na ko basahon sa kung sa sunod na lang. So mao na no nga ang gidili nga mga rebulto ang mga rebulto nga gipakadiyos sama ni Baal, Mercury, Diana, Astaroth pero wala tayong mabasa sa Biblia nga ang rebulto sa mga santos sama sa mga rebultos Katoliko Diyos na siya. So kay dili man na Diyos so wala na mas sa daan og bagong kasabutan sa Biblia sa mga gipang dili. Dili ra ko taman daghang salamat og maayong hapon again. Okay, salamat kayo sa tugsoon Brother Selbert Dunduyano sa Catholic Faith Defender alang sa iyang affirmative side.
Dayon doon ay pangutana nga mga pila ka minuto mo ni Brad Mitch. 5 minutes. 5 minutes. Okay, wala naman. Okay, ko ihatag ni Brother Mitchell Bindilio atong igsuon sa SDA alang sa iyang pangutana. Okay. Ang matod pa sa imong tema, Brother Veritas, nga ang dibulto og mga larawan sa Iglesia Katolika dili gayod supak sa daang og bag-ong kasabutan sa mana sa Biblia. Ni ako'y libro dinhi nga ang misa sa araw-araw nga sinulat na isinali ni Jose S. Bautista. O niya naa siya imprimator nga usa ka obispo ni siya. O niya ang akong pangutana mao ni. Matag gipistahan sa matag December 6 mao si San Nicolas ang obispo o kumpisor nga mao kini ang Santa Claus. Pangutana, kini ba siya uyon sa uyon ba sa bag-o ug daang kasabutan sa manas Biblia kay inyo man gihimuan og dibulto? Si San Nicolas, Brother Mitch, no? San Nicolas. San Nicolas. Okay, so na ako'y nabasa ana nga mga basahon nga dunay Nicolas nga legend. Dayon na apoy Nicolas gyud nga dili legend, but dili ko maka objectively answer ana ron kay wala pug ko nakahiling og ayo anang referensya nga imong gigamit. Okay. Kining Nicolas dire, San Nicolas nga akong gigamit, mao ni ang giingon dinhi nga hindi mamamatay sa mga bata ang kaniyang pangalan Santa Claus. O niya si San Nicolas nga obispo. Ang akong pangutana, kini ba siya kay gipistahan man ni kaniadto og December 6? Ang pangutana ni uyon is daan og bagong tugon o sa baras Biblia or dili? No, ang akong tubag dili ko makaingon objective kay speculation lang, but I'm trying to answer speculatively. Mayingon ko nga kung wala lang ipakadiyos na wala yun na masupak sa Biblia. Okay, sunod pangutana. Kay wa man nasupak sa Biblia nga namang gisulat ni Sok Fernandez nga gitaktak ni isip usas mga gideklarar nga santo sa Iglesia Katolika. Wa man ni nasupak nganong gitaktak ni? Okay. Sa akong nahibaw na Brad Mitch nga naamanggoy gipang taktak nga mga listahan sa list of saints because wala siya formal canonization. Basta ka na galing gi river o manang gi pasidunggan nga walay official canonization gipang taktak tungod kay wala mo gana moagig proseso, gipang tugtan lang to sa ilang panahon pero naay bag-ong role ang simbahan nga atong siguraduon yun ang atong mga canonized saints nga parang dili ta makaduda nga kanang santo sa tinuod bagyo na mo nang taktakon nato ning uban nga walay formal canonization. Sunod pangutana, unsa may rason nga gitaktak kay mini nga mga mini nga gideklarang santos, giilang nga santos or gitaktak kay dili mini? Sa akong giingon kanina Brad Mitchell, tungod kay walay formal canonization. Di sa kumingog bini ba na walay formal canonization. Kung mabasa nako nga sinulat ni Sok Fernandez nga ang pagtaktak niya tungod kay dili tinuod ang iyang kaasuyan sa iyang kaagi. Now, siguro ng legend nga istorya, no? Basin usap po na, no? Mobitang ningon ko nga kung tubag nimo Brad Mitch dili objective, subjective lang kay wala man ko kahiling og ayo anang reference nga imong gitumbok. So basta kay naagyoy Nicolas nga legend, so kay legend so may katarungan sigurong taktakon. So kay gitaktak kay dili klaro, kay dili matuod nga dili ang ilhon nga santos kay dili matuod. Posible. Okay, salamat. Kung mauuyon ka na kay ang nagdeklarar aning santo ni atong unang panahon unya gipistahan pag og December 6 Iglesia Katolika uyon ka nga dili ni uyon sa Biblia kining gideklara kining pagilang nga santo si Santa Claus uyon ka. Okay, ato sang klarohon ng deklarasyon na may deklarasyon nga declare lang sa mga tao ni adto pero wala gyud formal canonization. So sa ako nang giingon nimo basta dili wala gali formal canonization, declare lang sa diocese ba or pipila ka simbahan niadto gitugtan lang pero wala formal canonization. So subject to change na kay wala pa may formal canonization. So nakita man sa simbahan siguro, speculation lang ni na kaduha-duhaan to legend ang gitaktak. Okay, wa naman tay igong oras no.
Dayato na ihatag sa atong igsoon nga alang sa negative side sa iyang opening statement at igsoon sa Seventh-day Adventist Church nga usa ka evangelist, Brother Mitchell Bindilio. Okay, that's okay. No. Okay, doon na gahigil. Okay. Okay, no, daghang kayong salamat Brother Nicolay. Although daghan tag mga pangutanan sa iyang pahayag, kay unang-una dili man ta supak nga sa iyang gipanggamit, pero atong nakita ang iyang gipanggamit nga mga bersikulo wala nato na nakita sa dibulto karos Katoliko. Ara ba og gikuara ni Brother Veritas nga gigamit ang linilok nga gisugo sa Dios kang Moises nga paggamit og linilok nga larawan dayong iya dayong connect sa larawan sa gipanghimo sa Iglesia Katolika. Nganong atong ipangutan na mga kaigsuonan kay ang tema man gud nagingon pamatud-an nga ang mga larawan og ribulto sa Katoliko dili supak sa daan og bag-ong kasabutan sa Biblia. Unya kay ni amang gyud gitawag og Santa Claus. Unya ona gani din mahimo ni siyang katawanan kay supposed to be Nicolas man laki ni. Pero gitawag og Santa, walang duda bata. Unya ato kuno atong basahon sa ang misa araw-araw, ako nang gibasa ganiha, ang misa sa araw-araw nga sinali ni Jose Bautista nagkanayon, sa Nicolas ang dakila, ito ang tawag sa kaniya. Aton pa din sapagkat naging dakila siya sa pagkamahahabagin, sa mapagbigay, sa pagtulong sa tanang pangangailangan ng kapwa. Ngunit itinatago ang kamay na nagbibigay. Hindi mamamatay sa mga bata ang kanyang pangalan, Santa Claus. Klaro, walay lalis nga kini nga si San Nicolas Obispo at Kumpisor nga gipistahan kani adto og Disyembre 6, mao ni siya si Santa Claus. Unya og atong ayohon pagtuon makaduda ta nganong santa ni nga laki man kamo na lay mo hatag na ana og konklusyon. Unya ato ning gipangutan tungod kay usanis mga dibulto kani adto kay di man na pwede himuong santo walay dibulto. Ano? Dili na pwede. Dili mahitabo nga ideklarar nga santo na o santang walay dibulto. Abo sa mao nang pagka Disyembre 25 na doy magsuroy-suroy nga Santa Claus maghatag og mga pinaskuhan. Sa kahandbog sa Catholic Faith Defender, Catholic Faith ni Brother Sok Fernandez, page 34, nag-ingon, ang San Nicolas nga gisgutan dili ang San Nicolas Tolentino. Sanglit siya kanonisado gayud, kundi ang San Nicolas nga Santa Claus. Kon Santa Claus sa Pasko nga gituohan nga usa ka leyenda ang iyang kaaginhon anib og uban pang susama kaniya muning usas mga gipang taktak. Unya ning ganit ang legend igsoon unsa may kahulugan, a story from the past that is believed by many people but cannot be proved to be true. Unsa dining legend, ang kasaysayan, ang sugilanon nga gikan sa kaning panahon nga gikituohas daghang mga tao apan na proybahan nga dili di ay matuod. Unya karon kay sila manggoy nagdeklarar niini nga kining santuha dili di ay gyud ni tinuod ang kagikan niini nga kasaysayan. Unya mubarog na nga ang mga dibulto sa Iglesia Katoliko, ang mga larawan, ang mga santo sa ilang santo sa Iglesia Katolika dili oyo nas Biblia. Dili na pwede. Now karon kun imong tan-awon daghan kayong larawan nga questionable sa Iglesia Katolika kana si Lorenzo Ruiz. Ang unang kay duha man ka as gideklarang santo ang Pilipino, Pedro Calonzo ramag si Lorenzo Ruiz. Sa unsang paagi ni siya na himong santo, kay nilayas di gikas Pilipinas niya atong Japan. O sa gilayasan diri sa Pilipinas, kay naay krimen nga sumala sa kasaysayan, either siya nagkabuhat sa krimen or nakakita kung kinsa nagbuhat sa krimen.
Unya nilayas aron dili siya madakpan, gisakay barko, gato mo atong China or Macau, sa Macau, China, gidala diay dito sa Japan. Ang mga pari mo ni tabang niya nga gamisyonary sila. Napangutan ang mga kaigsunan. Inguna na ba ang pagdeklarar nga mahimong ideklara ang taong santo? Bika mo, pagtuon ko mo, ang sugilanon sa mga, usa ni ana ang San Lorenzo Ruiz. Di ba? Oh, sa Santa Catalina. O sa mabagay Santa Catalina Igsoon. O niya na yung mga ato nga iklaro, nga kini Santa Catalina, anak og diwatahan. Ha, di ba? Matay pa din sa nobinahan ni Santa Catalina, sa pahina 5, ni sa gingon diri mga kaigsuonan. Siya gihimo mo siya sa imong hinigugma, nga esposa, nga si Santa Catalina, nga ang iyang mga ginikanan, nga mga diwatahan. Aron, o sa gingon, aron matuman ang ilang gipatinguha nga sila manganak og managbuhat sa usa ka larawan nga diwata nga labaw sa labing makagagahom sa ngatanan nga nga gituuhan nila tungod sa ilang pagkabuta. So naman tana. Kinsa Santa Catalina? Anak og diwatahan. Unya diwata nga larawan. Nausaw taman ana. O yun di ay nas Biblia. Dili na nasupak sa Biblia. Mao na mga kaigsunan o mga kagalaan nga dili na to ma-drive out nga mingon ta nga ang linilok nga larawan sa Iglesia Katolika dili supak sa gitudlo sa Biblia. Una, ang mga linilok nga larawan biya sa Biblia wala ba na himo ang naghimo niya na pag humaghimo ipamig na dahil gipangpalit dahil gipabinditahan di ba? Di ka kabasa sa Biblia oy. Si Moises nga nagbuhat og linilok nga larawan, pag human niya nagbuhat og linilok nga larawan, depende po sa larawan nga gipabuhat sa Dios. Di ba? O niya, wapon si Moises na malit og larawan, sama sa atong mga higalang Katoliko karon. Sama na mabasa sa Biblia nga ang mga katawhan sa Dios na malit og larawan, linilok nga larawan, ilang himong debosyon. Dili na mo silbi mga kaigsunan nga i-drive out nato ato dayong i-connect ang mga larawan sa balaang kasulatan na gipabuhat sa Dios kang Moises atong i-connect sa mga sa relihiyon karong nay mga linilok nga larawan. Although dili man po nato ni tingala kay kuan mo guna siya. Ila man guna nga baruganan. Pero ngani ang ato nga what is Philippine history klaro man kanang ato nga ginasaulog sa Pista Quiapo kanang larawan nga Black Nazarene asa man nagikan igsoon dili ba nagikan sa Jerusalem o sa mana di ka na sa Mexico atong basahin sa Gregorio Ipsaides Ansonia Ipsaides Philippine History and Government naging ano page 95 Catholic images. Many Catholic images came from Mexico. These are now found in the famous shrines in the Philippines. For example, the Black Nazarene in Quiapo. Asagikan? Quiapo Church, the patronage of the Antipolo, Our Lady of Peace and Good Voyage, and Our Lady of Guadalupe in Pagsanhan, Laguna. Unsa di ay ni asagikan ng mga larawana? Dili ni gikas Jerusalem oy. Nga diin dito ang iglesia gito ni Kristo asagikan. Gikas Mexico. Mao nang perting si Piata. Ngano na si Piat? Si Kristo nga usa ka Hudiyo, ihulagwayan og negro. Tanawa ko ninyo ng Black Nazarene, mulutaw bagod ang iyang pagka-Hudiyo, di ba negro? Mubitaw ng daghang bisis nga ang atong mga higalang Katoliko mangutanan nato nga naglibog kumad sa bata pa Santo Niño puti pagkadako na Black Nazarene itom kung libog gani ka di ka Katoliko ako panoon mubitaw nang nibiya ako diha kawa ni klaro di ka mo moto mo ana basa ako nung ninyong Juan 4 gikan sa city di ba si Kristo Hudiyo
Dahing pangita mo, pangudak mo Hudiyo nga tao, ikumpara ninyo ang Black Nazarene, magkadimao ba? No, ba, mangudak kag negro, makita ko nimo ang hulagoy sa negro, maugod. Di po nato ikatingalang ano ng imong anak. Kaya asa man, gikan dahining, karawan na gikan. Gikas Mexico. Mao na yung resolusyon. O sa gingon dire sa page 78. Catholic consider themselves as Christian who believe in Jesus Christ as Lord and Savior, but okay. they are... Okay. Ano na? Sige. Time na ba, no? Okay. Okay, naupos na ang 10 minutes sa itong igsoon sa negative. Dayon atong ipahibalo no nga mga karon alas 2:30 mo alas 2:20 ta mo tapos no kay sunod Domingo na pohon ang baptist nga mo kuan siyang oras. Okay, no? Salamat. May na pong nadugay ta. Okay, atong ihatag ni Brother Selbert alang sa iyang cross examination nga 5 minutes no atong i-balanse kaganiha. Daghang salamat Brad Mitch. Okay. Ang atong tema pamatud-an nga ang mga larawan o ribulto sa Katoliko dili supak sa daan og bag-ong kasabutan sa Biblia. Unsang mga larawanas Katoliko nga ingon ka nga supak sa Biblia? Okay, ang usas larawan sa Katoliko nga akong gisgutan diri kanang Santa Catalina kay anak sa diwatahan. Wa gyud na nauyos Biblia kay di gud pwede na. Ikaduha si Lorenzo Ruiz kay mibiya siya din sa Pilipinas kay nahadlok dakpon sa mga katsila kay naalagi krimen nga nahitabo iyang ilayasan dili na trabaho og santo og tarong ng tawhana mo bang sa iyang problema dili kay mo sibat-sibat kay ang Proverbio 28:1 ang tao nga mudagan mo kagiw usa ka taong dautan sumala sa panultiyon plight is a sign of guilt. Dagan gani ka, musibat gani ka, something wrong ka diha. Okay, sunod pangutana. Salamat. Imong gisulti, imong gitubag nga sama sa larawan ni Santa Catalina. Pangutana, kini ba si Santa Catalina doon na ba'y official canonization nga gihimo ang simbahan? As may official canonization man na pero naa na inobinahan. Problema na nga nung kapagawas mong mga nobinahan, nga man hindi man di official. Amo na problema. Nagpagawas mo di ay og mga nobinahan or mga deboto nga mga nobinahan alang sa usa ka santa nga wada ni klaro. Mo na problema. Unya sa taman niya man ako ni. Okay, salamat. Problema na ninyo ngano nang wala ninyo pangkuha, wala ninyo pang pangsunog nga nakapalit naman og ana. Salamat. Okay. Asa mabasa sa Biblia nga ang ribulto o larawan ni Santa Catalina supak sa daan o bagong kasabutan sa Biblia. Kaya mo man atong tema. Gani nang wala sulat diha kay wag yun Usaw Santa Catalina. Usaw na ni mo pasulat sa Biblia da. Mo magani na kay ginamagamaran kay ang paghimo, pagdeklarar nga magbutag mga linilok nga larawan ang Iglesia Katolika 787 AD sa Council of Nicaea. Wala na sa Kristo na. Mao bitaw na hinungdan nga daghan na kayo nanay Lorenzo Ruiz, nanay sangay ni San Pedro nga ni Apostol Pedro nga apostol nga si Pedro Calonsod. Mo na nang hitabo karon. Kaya gasige na lang magpataka ka maglarawan unya pagagnobinahan de gipamali sa katedral na usama na nakapalit man ko. Unya inyon lang ko na nang wala na official. Na problema na ninyo nganong namaligya mo di mo na official. Kay matud pa nimo kay wala man sa Biblia mao nang supak. Buot ba ni may pasabot kay kanang ribulto ni Rizal sa atong plaza wa man sa Biblia supak po na. Supak na kung itudlo na sa Biblia nga ampuan na o simbahon na mo na supak pero wala pa man po ko nakakita og nobinahan ni Rizal. Pagdala sa nobinahan ni Rizal diri nga gaila sa Katoliko. Kamar mo sa na po nato na questionon. Ang problema kay niya maguni nobinahan nga gihimo ninyong pangdebosyon god. Kay sa una nga akong debosyon si San Agustin man god. Mo nang nobinahan ni Agustin. Moadto po ko simbahan sa una, ako pong trapo-trapuhan ang dibulto ni Agustin. Kanya mo po niya akong pangadyon. Ang problema ninyo, kay niya ay daghan kong mga nobinahan dili, di man dahil official. Hala, pag kuliktahan na ninyo ni official, kay masakpan na ako. Ako man ang i-bulgar sa kahina, di na official. Okay, nangutan na rin kong official bag dili og nabakay na sa eran. Now, asa mabasa sa Biblia nga
ang larawan o ribulto ni Santa Catalina supak sa Biblia? Supak lagi kay diwatahan sa Biblia. Ang pagdiwata iya siyawa sumala sa Deuteronomio 18 10-13. Mabasa na litra por litra. Unya kay anak man siya sa diwatahan, gigamaan pag og larawan. Ani na kadimala. Mubitang nangot kaganihan ako nga opisyal ba nigdili? Karon kay ako namang na pakita nga na ako inubinahan, imo na kong gukuros Biblia. Naas Biblia nga dili pwede gani mag-apil-apil og diwata. Ang problema kay nagama mo dibulto nga anak og diwatahan. Okay, okay, last na nga pangutana. Dili manggod mahitungod sa diwatahan akong pangutana. Ako sa larawan lang, no? Okay. Ang ato gong tema pamatud-an nga ang mga larawan o ribulto sa Katoliko dili supak sa daan og bag-ong kasabutan sa Biblia. Now, wala ko mangutana mahitungod og diwatahan man nagdili. Sa larawan lang sa, no? Sa larawan lang sa. Kay mo manggoy akong gipirmahan diri nga topic, pamatud ang mga larawan o ribulto sa Katoliko dili supak sa daan og bag-ong kasabutan sa Biblia. Mao nang nangutana ko nimo asa mabasa sa Biblia nga kanang ribulto og naa pa manggali ng mga ribulto ron sa Santa Catalina kay sa balayo mo koy ribulto ni Santa Catalina og naa pa manggaling na kung naa manggaling na per se lang ba ribulto kay mo man ni atong tema ron asa mabasa sa Biblia nga supak na kanang ribulto ni Santa Catalina. Matubag na ko. Atong gibasa nga anak siyang diwatahan. Sa Biblia, ang pagdiwata usa ka Diyos. Di mo do diwata lang gani na sala na. Samot naghimo og larawan. Soko gani ang Ginoo maghimog linilok nga larawan nga ampuan simbahon. Alagaron. Samot na nang ang gihimuan anak pagos diwatahan. Mubitaw nang nangutana kanako permero nga opisyal ba nigdili? Kay imong ipalutaw nga dili nimo ni dawaton apan ang problema na man inubidahan god. Mao nang diha na lang kanigo kon ana. Mao nya, mo bitaw na nga kining mga larawan ang gisgutan kang Lorenzo Ruiz, kang Santa Catalina, kining Santa Claus nga lalaki. Duda ta ani. Puro snig klaro nga di gyud mo uyon sa Biblia kanang Black Nazarene. Nagikas Mexico, di man kang Kristo nga larawan. Kasi Kristo Hudiyo man. Dili gyud na mo ning mga larawan nga wala gyud uyon sa Biblia o di gyud ni haom sa Biblia. Okay, na tapos na no ang 5 minutes nga paghatag sa cross examination ngadto sa negative side no nga si Brother Mitchell. Okay din atong pasundag di batal no kay alas 2:20 alas 2:20 man tamo dinho ba. Muhatag lang tag mga 10 minutes no di batal. Pwede na 5. Oh, 5. 5 lang siguro. 5 lang, no? 5-10. Okay, napa may cross-examination summary. Sige. Okay, 5 na lang, no? Nga 5 minutes nga rebuttal atong ihatag ni Brother Selbert Dondoyano sa iya ang gitawag og reconstructive speech. Nga 5 minutes. 5 minutes ka pangutana. Okay. Oh, naapod. Lain po itong summary. Lain po. Sige. Ako mo summary last. Kay ako may sige, salamat. Okay, now, dirita sa atong rebuttal nga 5 minutes. Okay, now. Ang tema nga akong gipabarog nga gisupak ni Brother Mitchell, pamatud-an nga ang mga larawan og ribulto sa Katoliko dili supak sa daan og bag-ong kasabutan. Now, iyang gamit nga argumento katong Santa Catalina. Now, speculation na nga kung paglantaw ni Santa Catalina kay diris di pulong murag wala ko kita galipog na atay ribulto ni Santa Catalina. Now, pa-legend ni siya nga kung usa ni siya gitaktak so mao nang giwala so murag dili kay kumudipin sa ana no pero ang tema god pamatud-an nga ang mga larawan o ribulto sa Katoliko dili supak sa daan og bag-ong kasabutan sa Biblia na iyang gibutangan og argumento nga diwatahan ako muyon pug ko ana nga dili gid maayo ng diwata kay pagtulun-an mo sa Katoliko nga kanang bawal gyud ang diwata. Oh no, pero dili na may among tema mahitungod sa unsa siya tao to si Santa Catalina. Dili na may among gidebatihan kun dili mahitungod sa mga ribulto sa Katoliko kung supak ba sa Biblia. Now ato ni Lorenzo Ruiz. Now wala ko'y nabasa sa Biblia nga ang ribulto ni San Lorenzo Ruiz supak sa Biblia. Now katong iyang statement nga ni Kageo mo sa simbahan nga nung gideklara siya nga santo kundi katong iyang pagtuo nga kuyog atong mga gipamatay pod
Ito gipamatay man to sila, no? Ang iyang pagkamartir nga wala niya gibaylo ang iyang pagtuong Kristiyano. Mo to'y nakamartir niya. Dili nang katong pagkagyo na mong po to'y hinungdan tong pagkagyo niya, no? Di lang na ako naisgutan kay basig masayopog ko, no? Di man po na among tema god. Dili mahitungod man sa ribulto, pamatud-an ko nga ang mga larawan o ribulto sa Katoliko dili supak sa daan og bag-ong kasabutan sa Biblia. Dayon iyang gihisgutan kaganina kadtong namalit og larawan. Dili man mo yung tema, no? Dili man siguro dautan mo palitag larawan. Ang ako lang giingon kaganina, basta di lang ipaka-Dios, no? Kay kung mauna og palit dayon dautan, di ba mamalit man tag Biblia, no? Dautan na dayon na, no? Ingon siya nga di man na mabasa sa Biblia nga mamalit og larawan, dili bitaw. Pero dili po mabasa sa Biblia nga supak na, no? Labi na kay ang ribulto god gigama naman na talent man na alang-alang dili nimo bayaran ng talent. Now, kung nagrepresentar na siya sa kabalaan, adi man na mapalit ng balaan nga butang. Now, ang gibayaran diha ang butang. Kay mugasto man ta. Niya ang talent pod sa gahimo. Kay liman ka bali nimong talent ani mo dugay kang kat-on anang pagkulit niya di ka bayaran. Murag kanang trabaho sa kamaniro makasa magdi nimo bayaran. Si Tuting naman ni kanang pidikab. Niya di ko mupliti ani, murag di po siguro maayo. Mao na no, so dili mabasa sa Biblia nga supak ko mo palita. Labi na kung dunay rason, no? Mo palita og larawan wa ni question na. Ang ato lang nga dili ang ipaka-Dios. Kay katong sa gipabarog nako ganina, supak ang Dios gyud basta ipaka-Dios ang butang dili tinuod Dios. Nya wala may pagtulunan ng Katoliko nga ipaka-Dios ng ribulto. So tanang mga ribultos Katoliko wala gyud na masupak sa Biblia. Yan ato ta sa Black Nazarene, no? Now, kanagong wa man po iwas sa Biblia kung maito matong larawan kasupak na ta. Now, sa ako magong nahibaw-an, asa na nganong na black nga larawan ni Kristo. Tungod kay naay istorya nga nasunog. Na ato'y part nga nasunog, kay nasunog, niya mo tong gi-picture po siyang nasunog. Oh, di man po dautan nga atong ihulagoy nga nasunog. Then lain pong kanang theological explanation ana nga paghulagway po na nga si Kristo walay gipihig, ang Dios walay gipihig. Meaning nga ang presence of God dili lang kay sa mga puti. Napos mga itom. Nga dili tamo-tamo ibas mga itom. Usa po na sa theological aspect nga kita dili ta mag-discriminate sa mga itom kay nahitabo man na sa Amerika ni adto nga kanang itom og puti magkaaway na, di ba? No, i-discriminate ng mga itom. Pero ni King kinsa tong sa history broad nga King Larry King limot ko kinsa tong murag Martin Luther King ba to, di ko kakuan basta kay siya may nakaundang anang kanang pag-discriminate sa mga itom. Oh, nga ina na nga dunay tay larawan ni Kristo nga itom pagpakita nga naa siya tanan. Naa siya mo nang dili ta mo discriminate og bisag unsay bulok di lang kay itom gani, no? O nga mao na unya ang ako gyung nahibaw-an gyud nga nganong dunay gyud itom kay agi lagi atong naay portion wala ko kadalag referensya nga nasunog. Mo nang gi-picture pod nga ang larawan niya sunog. Oh, okay, na tapos na rin. Tingog naman nga to ang timer nga dali na kining 5 minutes. Okay, itong hatag na sa Tigsoon alang sa pag-cross-examine nga 5 minutes po. Okay. Matod pa ni mo, Brother Veritas, nga ang larawan ni Santa Catalina dili gyud supak sa Biblia. Pangutana, kay dili man masupak sa Biblia, uyon man matod pa nimo nga ang larawan sa Iglesia Katoliko uyon sa daang tugon ug bag-ong tugon. Pangutana, mabasa ba nimo ang larawan ni si Santa Catalina nga pahimo ang larawan sumala sa Biblia? Dili mabasa, pero dili pod mabasa nga supak kung himuan sa larawan. Kay dili man mabasa nga pahimuan sa larawan, kinsay ka sugo nga himuan sa larawan? No, wala ko kahibalog kinsay gasugo. Ang ako lang dili supak sa paghimo sa iyang larawan. Sunod pangutana. Kay wa man ka nahibalo nga kinsay nagsugo. Uyon ka ba sa Biblia nga ang nagsugog larawan nga pagpabuhat ni Moises ang Dios? No, sa ako nang gipresentar sa kaganina nga masupak lang ang larawan nga paghimuon kung ipaka-Dios. Kung ipaka-Dios ang larawan ni Santa Catalina, muuyon kung supak na. Pero wala man bugoy nabasa gud nga gipaka-Dios sa mga Katoliko ng larawan ni Santa Catalina mo nang dili ra siguro na supak. Okay.
matod pa nimo dili ra siguro supak. Kanang pagpulong dili ra siguro supak, oyon ka nga di gyud ka klaro. Kay Oyon ka ba nga kanang nga statement dili gyud ka klaro. Ana ko kay basin po daig dunay mga tao nga gapaka Dios anang larawana labi na kay nag-ingong ka na ay God diwata ana basig dunay sayop nga mga Katoliko ba nga nag-idolize anang Santa Catalina nga posible pong masayop sila pero sa mga Katoliko pod nga wala magtuo nga Dios iyang rebolto sakto ra pod sila. Sanol pangatana. Kini si Santa Claus nga lalaki man ngano man ang gitawag ninyo Santa unsa man bayot ni? Okay. Kining ma-interchange pares bitaw anang termino nga asawa Brad Mitch sa Tagalog pwede man na itumbok sa lalaki pwede pod sa babae. Now usahay kining kanang mo yung kag Santo Tomas laki usahay ma-interchange na sa mga tao pero di lang na problemahon ko na agad nga og kinsa gipasabot kana na lang uta pero oyon ka ba nga ang misis para ra gud sa babae. Yes, sa atong termino ron pero dili sa tanang higayon nga ang usa ka pulong usa ra gyud gitumbog ana kay tiwas sa ka minute no. Pero anong namon tinang utana sa plaza example lang ni Brad Mitch namon tinang utana nga si Maria Hari o namon ginubintahan nga si Maria gitawag og hari no. Ang tubag ana nga sa una god sa labi na tungwa pa maabot ang mga katsila ang mabahay kag malalaki hari ra tawag ana. Pero pag abot na sa mga katsila, doon na lahi nga mga word nga gipanggamit nga gi-exclusive sa bahay, manaaray na sa bahay. Muna ang giusap naman ng mga nubinahan ron, ingon na ana. So, murag pagsabot lang siguro mo atong kuhaon diha. Oh, giusab kay naa naman tay termino gyud alang sa mga bahay mo na ray na kasalangit. Oh, yun ana. Pero sa una hari ra gyud na mabayag laki. Okay, proceed. Okay, sunod pangutana. Sa imong panghuna-huna, kung ang usa ka lalaki tawag og santa, okay ra na. Well, kung sa ilang bokabularyo sa unang kana regulate kuan wala na siya Malaysia pero karon ana gyud na Malaysia kay bugingon kag santa ma-repair naman sa bahay god wala niya og mingon kag santo laki ra gyud mo nang murag something murag dili maayo paminahon no kung ang lalaki tawgon nimo santa pero kung mobalik puta sa ilang panahon sa una nga usa ra ka termino ang itumbok nila sa lalaki ug babae walay Malaysia na. Sanod pangutana. Okay. Kinsa man day unsa man day pinulunganan ning santa? Binisaya, in English, Tinagalog, unsa man pinulunganan day? Ngani kang sauna, di ka mangilabotan Dili ko sigurado kinat sila ba kanang Santo Santa Brad John kinsa may suwito ana murag pero dili man na may akong tema dire. Larawan inyo ning mga dibulto. Ato ning gibasa din di ka kalikay kay ang atong ti question dali og pwede naman dahil ng santa ang laki tawag santa di tawag nag si Vicente Ferrer Santa Vicente Ferrer Santa Antonio balik ako no ang ako bangutan naman okay ra ba nimo nga ang tanang mga santo karon nga mga lalaki tawag nato puro santa kayo karon ba nimo Santa Claus kay sa atong panahon karon naa naman tay eksakto gyud nga termino nga santo dili na ko mo okay. Pero og ibalik na to sa una nga wala pa ta kahuna-hunaan na nga usara ang terminong gamito nila santa ra walay question na pero sa ato ron nga naa na tay kaugalingon nga pulong gyud nga para sa laki santo mo nang dili na maayo nga gamito na to ang santa. Both ba sabton nga ang tao nga nagdeklarar nagtawag kang santa ni San Nicolas og santa tao to nga wa kalibutan di ay? Now sa ako nalaging nimo giingon nga sabton lang ang buot pasabot. Now kung mao lagi na kung santo lalaki santo. Now sa mga panahon nga usara ka terminong ilang gamiton wala nang santo santa ra gyud ilang gamiton bot laki babae na okay ra to. Pero sa karon nga naglain naman gito sa lalaki parang dunay distinction ba no? Plus atong akong explanation nimo nga hari nga si Maria gitawag og hari sa una. Pero karon na may kaugalingon jud nga para niya Rayna mo nang lahi na pod. Mo na Brad Mitch. Okay na kuan na ba tapos na ang oras no kay 6 seconds naman. Salamat. Okay to hatag ni Brother Mitchell alang saya ang gitawag og sor rebuttal. Okay, salamat kayo Igsoon. Giuna ang tema ni Brother Veritas pamatud-an nga ang mga larawan og dibulto sa Iglesia Katoliko dili supak sa daan og bag-ong kasabutan sa Biblia. Sa ato pa min gani kang supak gitugot na agyod pinalitan may og ang larawan paunta sa Santa Iglesia Katoliko nga kerubin lang okay na pero kanang dili pinalit kay mingon lang ka nga
talento mo na. Alang-alang di bayaran. Di, nga naman wala lagi ito ibaligyan ni Mrs. nga segahi mo. Dili na madawat na pod. Lain na po ng bulyaso. Kay kumingon ta nga, basta talento ni mo, bayaran. Si Mrs. una da ang angay magbaligya. Mingon na tatos Mrs. Oy, pamalit mo na niya akong kirubin. Kaya kato, justifiable kaya ang Diyos ko yung nagsugo niya. Mabita to nangutana ko niya nga, kaysa nagsugo sa pagbuhat og linilok nga larawan ni Santa Catalina. Ang Diyos o dili. Adili po siya, siya kabalo. Ano ka nga naman? Kaya na tinood pa ning uyon sa kabubuton sa Diyos, uyon sa Biblia, mingon na siya, ang Diyos may nagsugo. Kaya sa Biblia, ang Diyos may nagsugo sa pagbuhat og linilok nga larawan. Sa ato pa, diha lahi. Kaya sa Biblia, nagsugo ang Diyos kang Moises, pagbuhat og larawan, wa po nagpataka si Moises o pagbuhat og larawan, hangtod wa sugo ang unsang larawan ang gipabuhat. Pero tanawa karon ang nahitabo. Ang lalaki gibuhat og larawan, si San Nicolas, gitawag pag og Santa Claus, unya justify parehar mo na. Nundo man ko na usa ka babae nga gapa ginger, ang gibuhat imbis ang iyang ngalan sa lalaki pa siyang tinutuan na Jose, pag gapausab na siya Josepina, okay na. Duda mata na. Mao na nga gitaktak bitaw ni usama ang akong pagtuo usadas gitaktak nga naman. Dili acceptable, dili justifiable nga ang usa ka lalaki tawgon og santa. Asa man na nato nga argumento ha madawat? Ha? Bisan po ako. Padadaan ko og notice. Unya butang ag Mrs. Mitchell Bindilio. Usa man na ako pagdawat ana. Hala ato mo kis ini so. Straight kayo og female ka F og male ka M. Importante na. Pero unsa gibuhat? San Nicolas. Pero unsa? Santa Claus. Mao na gingon na lang legend. Dili legend, lalaki gitawag og santa. Na, mao na resulta karon. Unya ato ning i-justify nga uyon is Biblia. Dili na mo silbig son. Kay sa Biblia usbon ko, nagtukod silag larawan, naghimo silag larawan, what I mean, si Moises wa nagpatakag himo-himog larawan hangtod wala sugo ang specific unsang larawan na ang ipabuhat nila. Pangutana kinsa may nagsugo nga pabuhatan og larawan si Lorenzo Ruiz. Nya ingon pa siya nga dili niya tayo nubinahan. May gani kayo ako pangutana official ba ni? Ingon ni ining tuiga adunay usa ka krimen nga nahitabo sa palibot sa Binondo. Usa ka pagpatay diin gituohan nga nakasaksi ang atong santo o dili ba hinoon siya mismo ang gipasanginlan nga nakabuhat sa salaod. Mao ni nga ni sibat. Onya, Biblia usay gingon. Proverbio 28:1. Ang tao, maton pa din nagingon din ang taong dautan mukalagi bisan walay tao nga magalutos kaniya. Tuwa na. Kayo wa siya ni Kagyo, di siya kamot og Japan. Og di siya kamot Japan, kanus abot sa basanto. Unya, oyo nas Biblia. Anya kani si Santa Catalina, diwatehan man basaw na tong Biblia. Deuteronomio 18. Mabita itong ningon siya nga wapot siya siguro kay sa Dipolog. Wa siya kay kita diri Santa Catalina. Okay, Brother Mitch, no? Kuha na itong oras, 5 minutes, no? Dahil na ito ihatag ang pag-cross-examine ni Brother Silbert ngadto sa ato igsuo nga si Brother Mitchell nga 5 minutes po. Salamat kay Brad Mitch, no? Akong balikon ng tema, pamatud-an nga ang mga larawan o ribolto sa Katoliko dili supak sa dadog bagong kasabutan sa Biblia. Imong gamit nga
silbing pagbarog is negative side ang larawan ni San Lorenzo. Okay, unsa man gibasihan nimo sa imong pagsupak sa Biblia nga supak ang paghimo og larawan o rebulto ni San Lorenzo Ruiz? Una, ang Biblia nagtudlo nga kung ang Dios mo'y magpabuhat og linilok nga larawan, ang Dios magbuot unsang larawan na ang ipabuhat. Pero ang Iglesia Katolika wa gyoy record nga gisugo sa Dios pabuhatan og linilok nga larawan si Lorenzo Ruiz. Munang rason nga akong gisupak. Sa ato pa kung wala gisugo sayop na. Basta wa kasugo sa Dios, sayop ko yun. Yeah. Di ba pwede mo buhat og linilok nga larawan labi na imong itudlo alang sa pagtulunan. Di mo na pwede. Okay. Imong himuon. Kay gihimuan man og monumento rebulto si Rizal sa tupa sayop na. Wa man nagipasulod sa iglesia nga pagtulunan. Pagdala sa laging nubinahan nga kang Rizal nga himuon og debosyon. Okay. Aron ba mahimo nga dunay kredito ng pangutanaha? Wala man na. Dili man na pwede nimo nga isagol ang gobyerno sa iglesia kay balaod sa gobyerno. Busa kaning atong issue dili kang Rizal. Kay si Rizal walay dibulto karon ni Rizal nga naa sa inyong simbahan karon. Magbuhat noon mog dibultong Rizal, inyo nang ampo-ampuan diha, indibusyon ninyo, apa ang ato na dihang isyuhan. Dili sa tamo antos pagampo diha sa tas paghimo no. Kay niingon manggug ka basta walay sugo sayop na. Now, lain mangita kog laing example. Kining atong Biblia nga naidaan og bagong tugon. Sa una panahon nila ni Kristo, karaan raman to scroll, daan raman to wa pa may New Testament. Karon ato naman gitapo, wala may sugo diri sa Biblia nga tapukon. Iusa ng daan og bago, wala may sugo gyud ana diri sa Biblia. Dautan po di na kay wala gisugo diri sa Biblia nga tapukon. Dayon ideklara. Una, Brother Veritas, ang imong pangutana simbuwag na kayo sa tema. Wa man ta naghisgot diri pag bukbayn sa pagkuhanay sa Biblia. Una, alang-alang imong kumplituhon ng bagong tugon nga wa pa man natapos, wa pa man nakasulat ang mga apostoles, wa pa may mga apostoles, wa pa sa Apostol Pablo natong panahon ni Kristo. Mao na nga ang imong pangutana perting simbuwaga sa tema. Ang tema nimo larawan og rebulto sa Katoliko dili supak sa daang tugon. O daang tugon og bagong tugon og daan og bagong tugon o kasabutan sa Biblia. Mao ni ang imong nga ipangutana. Wa man ko nagpamatuod diri Biblia. No, ato lang gid-check ang reliability sa imong argument. Kay nag-ingon mangug ka nga basta dili wala gisugo sa Biblia sayop na. Nya wala man gyud mabasa diri sa Biblia. Example ni Brad Miss to test the reliability of your argument kung makatarunganon ba. Nga basta walay sugo sa Biblia sayop na. Nya wa man puy sugo diri sa Biblia nga tapuko ning Biblia. Motabang. Ito pa nasayop na data. Then kini pong pagbutag numero. Sa panahon sa mga apostol wala man nila butangig numero ning Biblia. Then gibutangan naman is Katoliko, nasayop na po daming mga Katoliko kay gibutangan na mog numero nga wa mi sugua. Motubag nako. Butangan mag numero og dili ang Biblia, wa na problema kay mabasa man di man importanteng numero. Kay ang numero di ko na makaluwas. Ang pulong ragod diha unsa tulumanon. Excuse me. Bisag na walay numero na ay numero na mabasa na mahibalo tag unsay atong tulmanon. Dili man ni may man tag manaya ay shortress nga numero atong agdon. Alang na naman na sugarol. Excuse me. Alang ra sugarol ang magpahala ang donay maghatag og kabililhon sa numero. Pero di man numero sa Biblia ang importante. Ang pulong man nga nasulat diha mo ipatuman. Busa ang imong katungdanan unta ang pagpamatuod nga ang Santa Catalina nga anak og diwatahan nga gimuag larawan ang si Lorenzo Ruiz nga nisibat kay naay krimen nga nahitabo og si Santa Claus nga usa ka lalaki nga santa mo unta na imi pamatuod nga gisugo mo ana pagbuhat sa pagpabuhatan ng larawan aron mo barog ning imong tema kay mo man akong paguba. Sa ato pa, Brad Mitch, naguba na ko ang reliability sa imong argument nga kung walay sugo, daotan yun. Kay ako kang giingnan, wa man ta sugo ang butangan ning numero ning Biblia, pero gibutangan man is Katoliko din ni gamit manggaling pud mo. Wala man nimo na wa man kay counter ana. Mo tabang nako. Wala gyud nas atong issue karon mabutangan ba og Biblia og numero dili. Ang issue karon nga ang imong ipamatuod nga ang larawan ninyo nga naang mga dibulto ninyo sa Katoliko dili supak sa daan og bagong kasabutan diha sa Biblia. Ang problema karon kay naay mga larawan nga atong nadiskubrehan nga inyo gani mismo gipangtaktak kay way klaro.
Santa Claus, inyong gitaktak. Kayo sa ka-legend. Mismo kamo dideklarar nga wa na klaro. O say gipasabot sa legend. Usa ka kasaysayan sa kanhing panahon nga gituohan sa mga katawhan nga nahibalaan nga dili di ay matuod. Munang gitaktak. Okay. Wanay panahon, no? Wanay ikong panahon na opos na, no? Dahil ato na ihatag na lang ang mga gitawag na itong summary nga atong ipauna og summary mga igsuon ang atong si Brother Mitchell Bindilio, no? Kay siya may negative ang kinalasan ang affirmative. Okay, Brother Mitchell. Okay, dahil salamat igsuon og higala. Ang tema ni Brother Britas, wag yun nakatoy-hakaw bisa gamay. Ano, muna nga niining takna, wag ko gitumba karon kay tumba namang daan. Nga naman, pamatudan nga ang mga larawan og rebulto sa Katoliko dili supak sa daan og bag-ong kasabutan sa Biblia. Tulo pa gani ka larawan ang akong dimensyon, wa na. Aupat, apil dito si Black Nazareno. Wa na. Saon man guni pagpamaton nga di supak. Pag yung ganing di supak, mabasa. Nakaron, si Lorenzo Ruiz, ug wain tao ikrimen nga nahitabo dito sa Binondo. Dili gyud din tao mo sa kay barko pa sa Japan. Natuo pa man gani siya nga ato siya sa China dadon. Pag-abot dito, di man siya pabilis barko kay mubalik mas Taiwan, dakpon man po siya dito. Uban na lang siya sa mga pare. O niya nahitabo man dito, gipangpatay daw ang mga pare, apel po siya. Nasanto na. Ala ka mo mga kaigsunan. Aninawaran ninyo, pagpalit mo, og nubinahan ni San Lorenzo Ruiz. Muna, atong mabasa. Lain, Santa Catalina, anak siya og diwatahan. Gihimo ang larawan. Resulta sa ilang pagtuo nga kini makagagahom tungod sa ilang pagkabuta. Matod pa ni Brother Bonitas, wa ko kailana. May mas payo pa dahi ko. Nga di ko Catholic Faith Defender kaya nakaila ko. Siya noon, wa kaila sa ilang mga dibulto. Sa ilang mga santa. O Santa Claus. O sa kalalaki. Pero gitawag og santa. Kanya gideklarar nga legend. Kisa gideklarar nga legend. Si Sok Fernandez. Mo hinungdan nga usas gitaktak. Gitaktak pag nagson og nahusto pa. Sa ato pa mismo na ipagpasagad sa mga Iglesia Katolika nga paghimo-himong mga santo, pagdeklarar mga santa, nga wala gyud ay nasubay sa hustong pamaagi, pinasubay sa Biblia. Kay sa kaulahian gipang taktak man. Mao na rason nga lig-on. O niya ato ganing ipamugos nga wa gyud ni nasupak sa Biblia. Atong gibasa ganiya. Asa gikaning Black Nazarene, gikan sa Mexico. Munang matingala, munang dita ngay matingala nga lahi ra gud sa lagway ni Kristo kay si Kristo kuan man Hudiyo. Matod pa ni Brother Bonitas nasunog. Wa pa sa Biblia na ba nga si Kristo nasunog? Wala ko kay baluana nga nabasa na ko sa Biblia nga si Kristo nasunog. Munang ato pong hulagwayon siyang agipo. Di ba? Kaya nga naman, gikan siya sa Mexico. Black Nazarene. Dili gikan sa Jerusalem. Di mo do mga kaigsonan o mga kaigalaan, atong yun dining napamatudan. Nga daghan kaayo nga mga linilok nga larawan sa Iglesia Katolika na dili yun uyon sa Biblia. O niya matod pa niya, sa katapusan niyang argumento yun nga medyo, amingon siya nga, ang iyang gihugtan, okay ang larawan basta dili ilhon nga Dios. Atong basahon, nabinahan ni Senyor San Antonio, Santo Niño. Page 3. O Senyor Santo Niño, ikaw akong hari, ang akong Dios, nagasimba ako kanimo. O sige nga doon Santo Niño, ilang Dios. O milagroso nga Santo Niño, nagaluhod kami sa atubangan sa imong santos nga larawan. Atuwa na.
Yabatot pa ni Brother Bonitas, basta ilog Diyos ang larawan, kana noon sayop na. Dakhan na ni sayop. Mo na mga higalang mga kaigsonan na kini nga ti maigsoon, wag yun nakatuhakaw bisag gamay. Mao na nga ang nahitabo karon mga kaigsonan ng higala. Atong nakita din nga daghan kaayo nga mga larawan sa Iglesia Katolika nga kana mga kaigsonan angay gayon susihon. Kaya sa Biblia lang una, kung imong hatagan ng Biblia, pwede ang linilok nga larawan pagahimuon, pero paghulat og Diyos ang magsugo nga pabuhaton kag larawan unsang matangas larawan. Ayaw pagpatakag buhat-buhat og larawan nga wa kasugoa. Kay si Moises wa gyud nagbuhat og larawan hangtod wala sugoa. Daghang salamat ug may hapon kanaton tanan. Okay, nitingog na ang atong si Mr. Dimer, no? Ang 5 minutes. Nga paghatag og summary sa atong igsoon, Brother Mitchell Bendilio, ang usa ka evangelist sa Seventh-day Adventist Church. Ako ihatag ni Brother Salbert Donduyano ang atong kinalasan nga mahatag siyang summary sa Catholic Faith Defender. Salamat kay Brad Mitch, no, sa imong summary. Kay ako una gut ng kanang wala sugo aba sayop na dayon. Dili na siya matuod kay kung mao na bisan na mga Seventh-day Adventist maigo po na. Kay gamit-gamit man sila og Biblia nga na inumero nga panahon sa mga apostol ang ilang kasulatan o man butang ignomero. Dayon wala pud sugoa si Ellen White nga maghimog mga libro. Oo. So kung wala isugo dautan na, so dautan po sila apil. Kay naman po sila gipangbuhat nga wala sa Biblia. Now, ang atong gibasihan nga ang matuod nga simbahan pwede gyud makahimo ana kay unang-una na ay authority ang simbahan, no? Mateo 18:18 ang inyong idili diri sa yuta, idili na sa lahat, ang inyong itugot. So mao na nga atong na tubag na nga punto din. Mahitungod pud anang pagpalit sa ribulto. Sa ako na laging giingon, ang balaanong mensahe ana wala na gibaligya kundi ang kanang talent sa gahimo sa ribulto. Nya business man gud pod. Kay karon wala may butang ron nga di na to mabaligya. Posible yun daghang ka kwarta di ibaligya nimo kung di nimo ibaligya kung imong ilibre. Pero kung piki po ka then kay talent sa paghimog ribulto, pwede ra man na nimo ibaligya, reasonable mo po na. Ay lag ibaligya ng kabalaan sa butang. No, mo bitaw nga kami kung mamaligya mig ribulto Biblia ang materialis kay dili manghimo po ang gasto ana, no? Pero ang mga balaanong butang wa nay bayad bisan kana galing bunyag gali kanang atong gibayad dili man na gyud bayad gyud sa balaanong bunyag kundi sa kahago man na sa talent man na pare mo imong gipatungdan ana. Dayon adto ta sa katong ribulto nga kanisan ni sa Nazaren nga sa Biblia wa man to nasunog si Kristo. Wa bitaw masunog si Kristo sa iyang pagkataong buhi. Ang giingon natong nasunog katong ribulto namo niya nasunog. Motong nahulagway po siyang sunog yang ribulto. Dili tong buhi si Kristong nasunog. Wala na sa Biblia. Mutuot ana. Dayon, katong mahitungod po sa Santo Niño. Now, ang Dios gyud diha sa Santo Niño dili nang ribulto. Kundi katong Kristo Dios. Now, kanang among ribulto niya nga Santo Niño ang iya ng handumanan. Ang iyang larawan, ang iyang simbolo sa pagkabata. Kay kanang word Santo Niño meaning balaan nga bata. Naman na sa Lucas 1:35, balaang bata si Kristo na. Kay kinatsila man ang Santo Niño sa balaang bata. Mabasa gali na no kung hubaro na tug balaang bata na nasa Lucas 1:35. Nya kanang Santo Niño namo nga ribulto, ang ribulto ra na. Pero sila na nga ako lahi tong buhi ko sa una nga bata pa ko, lahi po nang akong picture ana. Mayna na ba? Lahi ng picture, lahi ng gipictura, ang tagiagis picture. So kanang among Santo Niño nga ribulto, mao na ang ribulto. Paras po ni Rizal, lahi si Rizal, lahi po diyang ribulto. Kinana. So ang Santo Niño nga bata nga si Kristo, katong bata pa gyud siya. Pero gibuhatan na mo handumana ng iyang pagkabato ninyo na mo nga kuan. Then ang amo laging tema, pamatud-an nga ang mga larawan ug ribultos Katoliko dili supak sa daan og bag-ong kasabutan sa Biblia. Murag wa jud koy nadungog. Bisag usa lang gyud ka bersikulo sa Biblia nga ang larawan ni Santa Maria supak sa Biblia. Larawan ni San Antonio, San Vicente supak sa Biblia wala gyud. Then ang yang gibalik-balik katong si Santa Catalina. Now, per buhat og larawan sa ako nang giingon basta dili lang ipakadiyos dili na supak. Then ang yang gisuayan og argyo sa
sa kinaiya atong Santa Catalina. Gani dili man kay ko mo dipinsa ani kay gitaktak na guna matud pa ni Brad Sok Fernandez. Munang dili ko liable nga mo dipinsa ana kay gitaktak mangalina kay wala man ay formal kanonisasyon. Di ba? Ang iya ra untang itumbo katong mga gikang pang officially canonized gyud simbahang Katoliko kana mo yang banatan unta. Pero kay sa kuan si kining mahitungod pod sa Santa Claus, now dili sa ko mo hisgot og ayo although na note si Nicolay nako ana pero dili sa ko mo discuss pod og maayo ana kay ako pa po ning i-refer og maayo. Pero dili ko liable ana sa atong debate ron kay ang atong pabarog lagi sa debate nato dili anang unsay kinaiyaan ng mga santusa kundi ang mahitungod sa rebultura dili sa kinaiyaan ng mga tawhana o ayang gibanatan si Lorenzo ang kinaiya ni Lorenzo nga dili man naman atong tema no ang pagbuhat og rebulto pamatud-an nga ang mga larawan og rebulto sa Katoliko dili supak sa daan og bagong kasabutan sa Biblia muna nga ang iyang trabaho unta sa pag-negative iyang basahon sa Biblia larawan sa mga santo supak sa Biblia no kay ang dili ra gis Biblia nga mga larawan rebulto kato mga Diyos no Baal, Mercury, Diana, Astaroth na bagod mi rebulto ana wala ang amo mga rebulto puros tanan mga santos na amang gali hayo pero wala namon nagipaka-Diyos. Okay, no, tapos na Brother Veritas ang 5 minutes sa imo ang summary. Dayon wa naman tay igong oras no. Kamuton over naman ta. Salamat kay Brother Salbert Dondoyano no sa Catholic Faith Defender sa Roman Catholic Church ug sa ni Brother Mitchell Bindilio sa negative side no sa Seventh Day Adventist Church nga usa ka evangelist nga ang tema nga pamatud-an nga ang mga larawan og rebulto sa Katoliko dili supak sa daan og bag-ong kasabutan sa Biblia. Dato ihatag po ni Brother Toting ang mga mo timbaya sa ni sila no kay bisagwa sila kapil sa debate diyan sa inyo ikakuan po no. Sa Brother Toting nun tayaw sa bawal comment ha. Lakrais. Bawal comment. Timbaya lang Brother Toting. Magpatibaya lang ko sa tanang naminaw karon ining maong debate. Hinatpunta nga kamo makakator og mga pagtulunan mahitungod sa atong mabasihanan sa Biblia sa matag pundok ining ato ang kalibutan karon no ila patimaya sab ko sa mga igsunato sa San Jose sa Sumilla sa tanan mga Christ Jesus o dili na Christ apil na tanan labi na may brase daghang salamat kini tutulon tayo ang inyong magwali daghang salamat. Okay, ito ihatag ni Brother John Ryan Ruidas sa Catholic Faith Defender. Bueno, daghang kayong salamat. Kini si John Ryan Ruidas sa tanang mga naminaw og naglantaw sa away ni Pacquiao nga hantod karon nga wa makita sa live wa na pildi na sa Pacquiao. Wala, daghang kayong salamat. Okay, salamat kay Brother John Ryan no. Dayon ato nang ipahibalo no nga sunod Domingo pohon natong programa sa igsuon nato nga pastor no sa Baptist no sunod Domingo pohon na siya magsugod sa iyang programa dayon kana ang mga alas 2 taman alas 2:30 no ang iyang oras then sunod Domingo pohon mga igsuon nga naminaw karon sa tong programa nga magsugod ta alas 12:45 na no sa kaudtohon ngadto sa alas 2 in punto no ato ang programa sa Sangka sa Katarungan. Dayon sunod Domingo murag mag sharing na sa no. Okay. Sunod sa kuan sharing sunod Domingo. Pizza kuan na sa nang July 18. Sa nang June muna no. Sunod na lang sa kuan panag-sharing sunod Domingo. July sa nang July ba? July 16. July 16 ang among debate ni sa Congregation of Yawi no. July 16. July 16 kami sa Seventh Day Adventist og si Edgar Sumilay. Sa Yawi. Sa Yawi no. Aron pud makapaminaw ang uban nga mga paminaw pud sila no sa side. Dayon kanang ang programa no Sangka sa Katarungan madungog gyapon ninyo sa matag adlaw Domingo pohon no. Nausom na tong oras sa inyo ang mga radyo sa 981 AM band og 94.1 sa FM band. Then pwede sa ninyo makita sa live streaming no sa RMNDX DR Dipolog sa YouTube. Then doon na po ni-record sa YouTube no kani ato ang panag sangkaay karon no recorded na sa YouTube. Dayon ang programa no iyag yapon kini sa estasyon sa RMNDX DR Dipolog
pinaagi ni station manager, no, Sir Edgar Dagumo, ang atong station manager. Dahil mosunod na diha ang programang Harana Balik Kultura, no, ang mga kanta nga kinaraan na mga music, no, pinaagi sa ilaang leader nga si Alan Barrett, no, kauban ni Roldan Dangkalan. Muna sila mo nagdala ng Harana Balik Kultura. Musunod na sa mga pipila ka mga pahinumdom, no. Dayon, salamat kayo, no, sa inyong pagpaminaw. Sunod Domingo pohon kay wa mo tay tema, makapambit mo pinagi sa inyo ang mga text. Salamat kayo og sa ngalan ni Sir Edgar Dagumo, kini inyong ubos nga lagad Brother Nicolay Emosinyos, ang moderator og angkor sa programa nga Sangka sa Katarungan. Og akong itinover ni Engineer Expedito Ilumba ang atong technical side. DXDR 981 Tatak RMN. Nay, pabugso-bugso ang ulan. Kailangan matibay ang resistensya ng mga bata. Kailangan di sila